kabukiran, nahilugsong sa kapatagan, aron kamo padunggon say dagon nga karaan. Kami ang mamasko nga mulingaw kaninyo, mga ginikanan o mga kabataan. Among hangyo kaninyo aron kami dili mapasmo, hatag lang bisag 100 kay kami ay wagyo kangko. Mrs. Mr. Intawon, kami ang paminawon. Pasko karong panahona, ang dagway ayaw ug muguta. Kinsaman ang magbinati ay kung dili patitang mga alalay. Kung muhatag man ayaw dugaya, kay tingalig sirhan kami sa restauran. La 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 la, la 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 la. Among hangyo kaninyo aron kami dili mapasmo, hatag lang bisag 200 kay kami ay wagyo kangho. Mrs. Mr. Intawon, kami ang paminawon. Pasko karong panahona, ang dagway ayaw og muguta. Dagway ayaw og muguta, kay Pasko karong panahona. May Pasko, atagi mig 500.